Hola, mi amigas. How are you guys? How are you? Okay lang. Okay diha, no? So, okay ra pa dire. Okay mo diha. So, karon. There's kanina video, last video na to is Fibonacci retracement sa uptrend, no? Kung asa na ta mangita sa golden rule and the pullbacks. No, kani pod is the Fibonacci retracement sa downtrend pod ug asa ta mangita o golden packets na to, ratios na to. So kaniya akong example is ang XRP. Kay gikan siya sa downtrend and then nag-uptrend ta. So pag start dahil sa downtrend, di ba? Pag start sa downtrend, mangita ta og area or asa na level katong level na to kung asa siya nag-start. Let's say from gikan sa imong uptrend. Let's say kani gikan sa imong uptrend. Up ato aning tarong. Gikan sa imong uptrend. Let's say kani uptrend nimo. Uptrend, unsa siya paghimo niya o asa ka mag-start ang mas mahuman ang uptrend kung matouch niya ang previous low and then mag-start na siya create og lower highs, no? So kani i-consider na to uptrend. And then, 'di ba? Low, 'di ba? Higher low, higher high, 'di ba? Kung nag-draw ka kani ana. So higher, and then kani. Kana i-consider niyo mo ana. Touch niya, yung break siya, touch ang previous lower low. Now, from dire, ang himuon nimo is magkuha ka og fib retracement and then pwede ka mag-magnet para makuha nimo. Pwede ka mag-plot na sa pinaka-peak para mo dol siya. And then sa iyahang next. Boom! Ayan. So ato ang ipakita ang levels ani. Ayan. So pag start niya dire, since ang imong position tanan is down sell short ka, shorting ang imong himuon. So na kay tulo ka levels na tan-awon, no? Kaning imuhang 382 og percentage nimo na nako na percent values na to. Ayan. 382.5 and 618. Di ba? So pag sugod niya create og low, di ba? Pag sugod niya create og low, let's say low, klaro. Low. Ayan. Pag sugod niya create og low, low pa ni siya. Pag create niya low, mo-bounce siya sa levels nimo nga unsang bounce nimo levels na golden packets na to. So katong sa atong uptrend, angat gikan sa pullback niya or retracement niya, mo to imuhang sa uptrend mo to imuhang area kung asa ka mo palit for the continuous trend. Kanipod sa Fibonacci retracement for downtrend, kani pong golden packets na to or areas, diri po ka mo area nga mo baligya, sell short. Okay, now asa atong target next. So after sa imong fib retracement, mo gamit ka og trend with fib extension. So let's say same ato ang ana and then low. Kay diri man nag-start imong area, diha low and then duha ka click. Ayan. So napog kay areas kani. Diba? Napog kay areas for diba? Ato butangan po dog levels. So napog kay 382. So diba? First is your selling short. Targets would be your 382.5 and then 618. No? And then napadiri unsa pa imong target. Basta below ana mo na imong mga target
prices for the para imuhang i-take profit ang imong sell short. So, pag sugod niya drop, packet ratios nimo ara na kay 382.5 and 618. So, golden nimo kani gyud ang atuang. Ug diri ra ni siya mo bounce and then continuous 382 ana continuous pag yun, that's a strong trend, no? Kana ang strong na trend. So, continue na to, i-move na to ni move, bounce, bounce. Okay. So, sa 4 hours, atong current XRP, move. Sa 4 hours, napa siya, ang price is nagdula sa ato ang 382 nga level. Wala pa ta kami sa ato ang mga target. So, that's a good short level pod. Kay, ngano, unless i-break niya ni nga level, kani na high, kana nga high. Og always remember ug mag let's say kani atong himuon. Di ba higher high ni? Ana, di ba higher high ni? And then kani nahimo nang unsa man na lower high. Di ba lower high? No. Nya lower low. Tama. So kinahanglan mo draw pa siya og lower low. Since wala siya nag-draw, kinahanglan mo break siya aning atong high kani sa 618 nga level. So, tanawon po ni mo ni sa lower time frame ni mo, like for example, 1 hour, makita po ni mo na nag-form na po siya og higher high. Oh. High. Tama? And then, ug tanaw ni mo sa RSI ni mo, you have divergence na. So, diha na bug ka og i-follow ni mo ni nga as a whole kani imong trend, inya i-follow ni mo ni magplat na pug ka katong sa uptrend na to, di ba? Magplat na pug ka og retracement. Tanawa lang tong ato ang other video about Fibonacci retracement para sa uptrend para makita nimo kung asa ni siya possible areas nga mo retrace. Again, sa uptrend and then downtrend. So mostly kani sa Fibonacci retracement karon na video is for the downtrend and the golden packet ratios kung asa ka mag sell short. Volumes gamay na. Okay. Trend. Okay. So kani siya. So good areas for shorts gyapon ni siya. Above this your cut loss. Stop loss, di ba? Then pwede mo ka mag-draw for the uptrend and your uptrend. Ana lang siya. So, ngita, let's say, mangita ta og another kanang symbol, another pair. So, let's say kaning BCH. Wala ko yung mga drawing ani. So, actual ta diretso. Gikan sa uptrend, ayan. Tanatan. Gikan sa uptrend, padulong sa downtrend. Nga na to Okay, na kay uptrend. Na kay gisundan na uptrends. Okay, uptrends. Up. Diba kani? Galon na ako mag-net kay para dili. Yan. Diba? Muna ang imuhang kay sa uptrend, ang ga-control is, unsa may ga-control? Ang buyers. So, most probably diha ka mo draw. Para, in case ma-break na siya, diha ni mo makita ang na nag-change na ang trend mo. Then, always, ang ingon nila, follow yung trend man daw. So, once na change, mo ni mong low, mo ni mong low, mo ni mong low, di ba? Kuan man ni siya, kuan man din ni siya, lower high. Di ba? Pinya kani, mo na po ni mo, nag-meet na ang lower high ni mo o ang low. So, So, that's it. That's your low. Di ba? Kani mong high. Let's say, kani mong high. Di ba? Once nag-meet na siya, kung saan yung pag-draw? First draw down. Draw. So, magnet para ang pinaka-peak. Kana. And then, first low. Ayan. Di ba? Nakita nimo ang imuhang ang bounces is dire. Oh,
nata sa 0.5, nasa 423, and then sa pa man February pa man so kani makita nimo bounce and then continues to, di ba? Og ang imo pa pag start sa trend nakita nimo ni higher time frame ka magtan-aw para at least taas-taas ang imuhang option ba, o let's say tan-aw nimo ni unsa ni siya ka kani kalayo, unsa ni siya kadugay na nag-downtrend before nag-start na pud siya higher high, di ba? So ingani, so pag trend niya, hello, nakita nimo, kung wala ka kadakop, ang imong una pod is to adjust, di ba? To adjust. So let's say let's say let's say let's say let's say let's say na let's say na mo adjust ka, mangita na pug kag area para sa imong low, let's say kanina dire na ka nakaabot. So dire na imong himuon. Ang himuon nimo is fib low, dai mohang lower high and then sa imong lower low, di ba? Okay, asa na mo pud siya nig-top? Na pud dire sa imong 3 ito. And then ug diha ka mo base sa imong fib, tap, click. So, hit tanan imong target. So, that's it. So, ingana ang imuhang saan pag-plot sa ato ang Fibonacci retracement on downtrend. So, asa ka mag-sell short nga level. So, dali ra siya no, og nakita ninyo tong ato ang other videos sa Fibonacci retracements. Naghan natin other videos diha. Unta, mas nasabtan ninyo paggamit sa downtrend na Fibonacci retracement. So, daghan pa kay pwede ma-apply ani aside sa imong trend na tan-aw na kay mga angles na tan-aw na pwede madungag and for your other confirmations. So, unta kani nakatabang ni siya sa inyuha para maka earn mo no. Say, daan. So, kato lang sa karon no, another video na pod sunod. Katong sa wala pa mga naka-subscribe, subscribe lang para and then click the bell for na notification, and then ug na may gusto i-clarify or na may gusto idungag, syempre community man ta no, inyo lang i-comment, and then para ato ang maka provide po tag information or other na madawat na to ang ilang mga information feedbacks no unta kato. So sa karon katulan sa olas baboy.